Mayong hapon, magpatuman o gunong kaadlaw nga gun ban sa Davao City. Ang Philippine National Police isip dugang seguridad sa so maabot ng inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte. O mga adlaw na kini magsugod o matapos sa Hunyo 21. Magpatuman sa gun ban sa Metro Manila sa ulahing simana sa Hunyo. Alang nasab sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Si Julius Paco sa report. Gugmang Adlawa, Hunyo 16, Hantod Hunyo 21, 2022, ipatuman sa Davao City ang Ganban. Subay kini sa ipatumang security measures sa so maabot nga outtaking ni Vice President Elect ug Davao City Mayor Sara Duterte ngay ipahigayon karong Hunyo 19, 2022, adlaw Domingo. Ang maong kamanduan Gianunsyo sa Gimong Press Briefing ni Philippine National Police Director for Operation, Police Major General Valeriano de Leon. Makita niyo rin the border controls. No? Uh, yan yung uh, rekomendasyon ng uh, ating uh, Regional Director considering that uh, we have uh, uh, other regions na katabi, yung Region, uh, region 12 no? at Region Okay. Kahinumduman sa milabay nga election gun ban ang Davao City Police Office na nakatalog 85 ka mga election gun ban violators sa syudad gikan January 9 hangto June 8, 2022. Samtang padayon usab ang ginahimong meeting sa Joint Task Force Agila kon GTF Agila kalabot sa preparasyon og seguridad sa inaugurasyon ni VP Elect Sara ni 10th Infantry Division Commander Major General Nolasco Mimpin nga bisan pa man nga walay report nga security threat sa mga aktibidad lantawon gihapon ang hugot nga pagpatuman sa seguridad kauban ng mga naglangkob sa security sector yung ating conduct of border checkpoint security uh, patrols are already being undertaken no? not only by the Task Force Davao But yung ating mga units no like yung 10 authorized na nakakasakop sa uh, iba pang areas ng Davao City. No. Gibutya usab ni Major General Mimpin nga gawas sa mga personahe, gamiton usab ang air, sea si ug land asset sa Eastern Mindanao Command kon ismincom. Gilawman nga 25,000 ka mga tao ang mutambong sa outtaking ni VP Alex Sara Duterte karong adlaw nga Domingo nga ipahigayon sa San Pedro Square ning dakbayan gawa sa dakbayan sa Davao, magpatuman usab og ganban sa Metro Manila gikan June 27 hangtod July 2, 2022, alang sa inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos. Julius Pakot para sa bayan.